awit kanang naguluhan ni siya og dalangpanan. Ang Ginoo ra jud ang ato ang dalangpanan bisan unsa man atong problema pagsulay nga nabot sa ato ang kinabuhi, Ginoo ra jud ang atong angayan nga duulan. Sa karistanan ko o kasakitan man, kanimo Ginoo magaduol ako. Mga problema man ug mga pasulay, walay laing sampiton ko kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko nga pamation mo ko, ug andam ka sa pagsapnay kanako, Ginoo. Dalampanan ka, o Diyos kasaguma. Ang kalinaw mong nabatunan, diha lang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Sa kalisdanan ko o kasakitan man, kanimo Ginoo magaduol ako. Mga problema man o mga pagsulay, walay laing sampiton ko kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko nga pamation mo ako, ug andam ka sa pagsapnay kanako, Ginoo. Dalampanan ka, o Diyos kasaguma. Ang kalinaw mong nabatunan, diha lang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Pagkabutan mo, Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Ikaw ang dalampanan ko. Padayag nining kahaponon og akong ihatag sa atong magwawali kang batanon nga magwawali karong kahaponon ang Uncle Roy Canyares. Akong gihangyo ang tanan nga magtindog
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pulong sa Ginoo atong paminahon diha sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma 8 verse 28 to 30. Matod pas pulong sa Ginoo, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni atong nahigugma kaniya. Kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga igsoon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundi gihimo usab niyang matarang ug gipaambit sa iyang himaya. Dukot ah. Hallelujah, hallelujah. Labing balaan o gamhanan nga mahan nga langit nun dalaygon ikaw Dios sa walay katapusan dungog og himaya nga kanimo lamang sa imong trono sa presensya. Salamat sa Ginoo sa balang espiritu diin kami imong gidala dinhi. Nagakatigom kami aron sa pagpasalamat, pagdaig sa imong balaang ngalan. Nga ikaw ang Dios nga makagagahom sa tarayan sukat pa kaniadto sa among mga kinikanan Abraham, Isaac, Jacob, mga propeta, mga apostolis santod karon. Kay ikaw ang Dios nga kaniadto ug karon sa walay katapusan nga among ginasimba pa ginapasalamatan. Tabangi kami o Dios kay wala kami mahimo kung wala ikaw. Niining hapuna ang mga pinasahi ng mga pulong o Dios maanaa ka namo. Abliha mo ngunahon nagkasing-kasing nining hapuna. Ar maambit ng o Diyos sa mga bililhon. Mga punong o Diyos nga naghatag ka namo kinabuhing walay katapusan. Nga malig-on kami taliwala sa mga kalisdanan nining ulhay mga adlaw o Diyos. Hallelujah! Tabangi kami uban sa mga kabataan yang people hangtong Ginoo nga diin kami mahimong lig-on pinagi sa imong mga pulong o Diyos. Hallelujah. Dalay ko ni ko sa walay katapusan yung ginimpulo dili labay kawang ko dili dako kini kahimuan sa matag kinabuhi o Diyos. Hallelujah. Dalay ko ni ko sa walay katapusan diha sa among Ginoong Hesukristo ang tanami ingog amen. Amen. Hallelujah. Dalaygon kayo ang Dios sa atong kinabuhi no. Nga ining hapuna aliwala lagi ni ining panahon karon nga ulan init. Nagpasalamat lang tas Ginoo kay miundang ang ulan. Nga gami pag-ingon na mo adre kay tidak mo dakong usok-usok tang padagang kamay. Susiki ingon po na kong business nga hinahinay lang kay sa mga ikumatang takulan. Nagod na sa kuno na ba? Ay, wasa Ginoo pa ulan-ulan na. Mabasa o diya, medyo baliit pag yun. Baliit pag yun, mabasa pag yun mo. Nalaway pa ng Ginoo. Di niya ako suga ulan pagkabot diri. Perti ko suga. Nindong bilang uban to dito. Pero kalaway sa Ginoo, ang undang naman. Amen? Ang importante nga, ang panagtigom, nakatigom dito para sa Ginoo. Oh, amen? Para mas Ginoo ni nga itong panagtigom. Nga, nagabanhog ko dire kay ang akong pagkumangkon nga hangyo mga ako sa wali dire ko sa umong pun maluoy mo punta kay busy mo kayo sa simba dito sa Elocantia no simba dito sa Bliss. Uli dire ikatulo. Busy ha. No, mga tabang-tabang nga po na ito, mga back-up, yung people, mga adult, ba't di na mga ita sa bulutan sa Ginoo? Tama ba na doon? Mga, yung kuhan, mga padir,
magdala, sunod na po, mga mother, sunod, mga young people. Oh, kung tinabangay. No? Ang mga bata, ano po sila, importante rin yung mga bata nga, at ibanon po sila na kinanglaan mag-ministry nila. Kaysa ubang kasimbahanan, po. No? Ng mga regular nga pagsimba, ang mga bata na yung tutudlo dito. Kanya, pag naputi Sunday school, pagka human, na-review diri ang mga bata, mapalangin na mga mga bata, kanta diri, malipay sila, magkatag versikulo kada isa. O, sa mga regular nga simbahan, naana siya. Kay experience mata, dugayon sa pag-alagad sa Ginoo, sa mga Pentecostal, Church of God, Alibingord, UCCP, o sa Padya, kadaghan matag lugar nga ipag-atuan. Nga po tawagin dito sa Baragusan, sa Araybo. Oh, kasi ibamin dito, mga iksoon na ito sa kabukiran. Oh, sa mga regular na pagsimba. Na ay mga ministry ba? Ang puluhan ito si Ginoo nga, dapat na itong tabangan usap-usap. Kaya lang man sa Ginoo. No? Ang atong isgutan ng karon nga dili ta magkuan kining i-focus na tunog eh. Pila ra man ka oras nga puras. Bayan ta tubog sugot ang bunta kay daghan tag mahimo kutubod to. Ubang kasimbahan tibok adlaw na. Alang sa pagsimba diha sa Ginoo, tibok adlaw. Sa dagko ni nga simbahan. Oo. Ang ato, pero may kining ato nga naagi unta kung mahimo lang usahon na lang gid unta, no? Kanang naagi ta tanan ba? Karon ang pag-iusa dako naghimuan ang kanang daghan ta mas kumalipay ta nga medyo mas daghantong malipay daghan kita. Amen. Nang hinaot nga physically present mentally present pod. Ayaw, ang physically present na mentally absent to aling to latagaw ang mentally. Ang gusto sa Ginoo nga present yung kanunay. Physically present o mentally present pod. Ang atong isgutan karon kanang kaluwasan yun importante begini. Kaluwasan sa atong lawas. Atong lawas inatiban na to Hindi exercise, hindi ati mo pinapakaon, atong karong lagsi kayo ba? Ang atong lawas. Ang atong spiritual food mo po, kaya ang tao dili mo tuwid sinapay, kundi sa puno nga magkagula sa baba sa Dios. Karon, ang daotang espiritu, ang Satanas nga ni sa kalibutan, aron sa paglaglag. Kasawag niyo, kung isa na balita niyo sa India, libo-libo ang mamatay tungkol sa COVID. Libo-libo. Ang cremation, di na maato nila. Kaling kremit. Naala sila yung tapuko ng mga patay taon dito. Kung nagbutangan na lang mga kahoy, sumugi, pandaupan na lang. Hindi lang tabang ang mga hospital. Kaya balita mo sa radyo. Kapag tinawa na sa TV na. Tungkol siguro kaya rin handok sa tao. Pero sa radyo, tama mismo, kaya ako misis, kabalita niyo sa mga kwanda, balita. Muna dito kumpiyansa. Nakitay, health protocol, face mask, face shield, distancing, hugas, panglimpyo. Amen ba? Pero kalawasan, sa material, sa panahon, sa itong panginahanglan, maluwas na ba? Labaw na tang maluwas espirituhanon, mga igsoon. Ang pulo sa Ginoo din ang kaluwasan nga espirituhanon diya sa Dios atong hibawan nga ang Dios usa ka Dios tulo ka padayag Amahan, Anak, Espiritu. Amen ba? Pero masabtan na to nga atong Dios kay uban nga dili na mo to ni Kristo Dios. Naiuban usa o duha o tulo. Sa kang kingdom, sa kang kibuloy, di na mo to nag-Trinity. Sa kingdom. Ginan. Siya, apila. Ako man usara man kami. Apilo naman na siya, sa kibuloy, ang iyang kaugalingon. Wala nga bantay tas mga kulto. Sa pagtudlo karong panahon na. Nga kaluwasan. Kaluwasan na, kadunay kasiguruhan ang atong kaluwasan namin. Kasiguruhan nga material, kasiguruhan ko nga espiritual na parang espiritual.
Espiritual nga to siguro, kay moro pa rin itong gibasa kanina nga, makaambit ta si Maya nga walay katapusan, nga may sama ta sa anak nga si Jesu Kristo kamugulangan na kita, brother and sister, mga igsoon. Amen. Igsoon ta, ikaw, ako, mga isilingan nga magtotoo. Son and daughters sa diha sa Ginoo. Oh, ang atong tema, ang pagpili kasiguruhan sa kaluwasan. Inabuhi pa ta, siguro na to ha? Amen ba? Siguro na to ang kaluwasan ng material, kaluwasan labi na ang espiritual. Kaluwasan. Pagkagawa ni ulahay mga adlaw. Pagkadaghang kalamidad. Pagkadaghang kasakitan. Oh, kaya ang pagbalik sa Ginoo doon na kayo. Daghang kayong mga pahinumdum ba? Daghang kayong mga ilhanan. Basahon mo ng Mateo Kapitulo 24, ang mga ilhanan sa dili pa bubalik ang Ginoo. Gira, unay, kagutom, daghang mga kasakitan. Labaw na ni karong virus nga ang sakit, pinagilag hangin. Hala, o bisan asa na. Mulagi sa India, mo kabalita. Libo-libo ang mamatay kada adlaw. Di na masulod sa ilang krimit. Muna ang kaluwasan, siguro na to. Naghang kay ko mga bersikulo diri nga, kung may oras pa ba? Sa kag orason, tiling. Sa oras niya, awa pa yan sa 4? 4:34. Alas 4:15. 34. Alas 4. Ato ning matik-matikon ning ubang pandre. Kaya ron nga malipot ang gabihan ni Nicole. Pero mga nato diha og dugay-dugay ta dire. Tutan ta kang pamudugay dakan pang mga adlaw. Nga di kita magkasimba, magpasalamat sa Dios. Hallelujah. Klaro na to ang kaluwasan nga kanang kabubuton sa pulong sa Dios, ha? Ang kaluwasan. Episo Kapitulo 1, versikulo 4 og 5. Ephesians chapter 1 verse 4 to 6. Pabutan to sa 6. Sa wala pa buhata ang kalibutan, before the foundation of the world, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimong balaan. Amen. Oh? Gipili aron ka kita mahimong matarong og balaan. Ug walay sala sa iyang atubangan. Di basta-basta ang pagpili sa Dios. Balaan niya walay sala sa iyang atubangan. Kunay gikinahanglan sa Dios din sa tao. Tungod sa gugma. 5. Daan ng kitakda sa Dios nga gihimo kitang iyang mga anak, pinagi kang sa Kristo, mao kini ang iyang kagustuhan. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang mayaong grasya sa iyang gasa nga gihatag kanato pinagi sa iyang higugmaong anak. Before the foundation of the world, wa pabuhat ang kalibutan, ikaw ako gipili ka. Oh? Di ka malipay na gipili ka sa Dios. Kung sabihin nga gipili ka. Oh. Sabi bang pupunta na, sabihin na nga nung gipili. Ang ilahan na nga gipili ka, mangandoy di ka nga magsimba ka. Mangandoy di ka mahigugma ka sa silingan. Mangandoy di ka nga muampog ko. Musimba ko. Magkinabuhi ko. Manang ang mga pinili. Kasiguruhan ang kaluwasan kay humang kapilia, humang kami luwasa sa Ginoo. Ato maluluwas tulunay ka Trinity ang naghimo sa imong kaluwasan ug ako ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu. Basahon na tong dali-dali ning Juan 6
Kapitulo 6, versikulo 37, 38, 39, o 40. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako ug ang muari kanako dili ko gayon di sa likway. Oh? Kay nanaog ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa akong kabalingong kabubuton kun dili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Amahan na nagpadala. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawatag bisag usa. Oh? That is eternal security, eternal salvation. Ang gihatag sa mahagikan nato kang Kristo, iyang pagkamatyan, tulaan niya dugo, dili, kawad ang bisang usa, maluwas yun. Diyos na ko na nagluwas niyo, nagpili niyo, ma-imperno pa ka? Ha? Karon, 39, kini mo ang kabubutsan nagpadala kanako nga dili ako kawad ang bisang usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinoon banhawon ko silang tanan sa katapusang mga adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Oh, di pa kabalipay ana. Makabaton ta sa giandam sa Dios nga kalipay nga kinabuhing walay katapusan, himaya sa Dios. Ug banhawon ko sila sa katapusang mga adlaw. Manaasaan sa Dios. Sige, ikaw pinili. Ako pinili. No? Paglaom na kasiguruhan nga kita, adunay kasiguruhan sa kaluwasan. Material, spiritual nga kaluwasan. Kaya kaluwasan, di na trabaho ni mo, di na trabaho na ko. Kaya imong trabaho, bisa kung saan di mo. Pagpaningkamot, muabot ang mga kalisdan, ang mga pagsulay mo, aktra, sige ka. Imo-imo lang. Na. Itong panahon ni Hope, kung ikaw to, aktra, sige ka. Dugang kasiguruhan ba? Ano paglao ba nga? Malipay ta ba nga? Hindi pag-alaga na to. Sa tanaw sa uban, sino sa mga lain? Sama na sila. Kakanta, pagpapagkat. Baik sa barang. Magkaduda sila ba sa mga katawan si Ginoo ba? Sama na sila. Pero ang kaluwasan, padayon pa sa pagpili. Kaya ang kaluwasan, timetable. Sila kaluyan na si Ginoo, maluwas na sila. Wala imposible si Ginoo. Wala imposible. Usal man to si Apostol Pablo sa Saulo pa siya. Wa man siya maluwas atong iyang batid kayo sa balaod. Naluwas siya pinagi kang Kristo dito sa dalan sa Damasco. Oh? Diluwas niya sa Ginoo. Oo na ang panahon, itong timetable na ito ni Apostol Pablo nga luwason siya. Muna ang kaluwasan na ay timetable. Ngunit panahon, wa pa na kaning mga tao, wa pa na sila ka-ablihe sa Ginoo o tawga sa Ginoo. Katuyuan sa Dios. Ang kaluwasan, timetable, tukmang panahon nga ikaw pagaluwason. Ug salamat sa Ginoo nga ikaw ako niya. Aron mahibalo sa pulong sa Dios nga ang mahinungdanon kaluwasan. Amen. Dugang pa. Ephesians 2:8 9 and 10. Nitungod din sa kaluwasan ha. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Kay pinaagis sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Kini dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Dios. Oh? Dili na imong pagkamot yan. Ang kaluwasan, gasa kaluoy sa Dios ang kaluwasan. 9, busa walay makapasigarbo ni ini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot.
Aton itiwas sa 10, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mauyang tuyo alang kanato. Anong giluwas ta? Aron magbuhat. Usang mga buhat. Kay patay ang pagtuo walay mga buhat. Buhat na to magsakripisyo. Kanang mga trabahoon sa balay panahon sa iya sa Ginoo ato sa hiklin-hiklin ang adlaw sa Ginoo. Kay mo ra may iatol. Kapag simba mo na nooy daghang trabaho, daghang problema. Kay ang kaaway gud mianhi paglaglag, pagsamok-samok sa mga buhat sa Dios. Kay mianhi siya pagpatay, paglaglag ang pagkatong Dios ni Hesus Kristo mianhi pagluwas o pagpanalangin madagayaong gayo. Amen. Mali pag-ani sa Dios sa atong kinabuhi. Hallelujah! Ay dito sa mga paglaom na. Kaya daga mga pinili din nga doon ay kasiguruhan ba? Dapat din sa ito lakbit ni ka taas pa mga adlaw, hayag pa man. Sikan ni Salonika. Oh? Naku ning tukik-tukik ang kasiguruhan sa pulong sa Ginoo. Para bang malikon ta badasig ka ba? Aron ka na bang dugaya po abot ang Domingo kan magsimba na ko. Pero kung layo pang Domingo, karading panahon sa gabi kami dito sa bukid, aron na krento naghang mga awit ya sa Eagle Ministry o sa FM nga sakwan. Kanang sa 70 Adventist LCA daghang pa nganahan ta maminaw sa mga alawito dito. Kay pulungan kayo ang Dios ba? Kay manong daghang mga tao nga gipanggamit bitaw mag-compose og mga lyric diha. Oh? Kay pulungan sa Dios. Daghang mga nindot nga awit. Kung ari ka sa mga sa Katolik, sa Baptist, sa UCCP, o kanang mga sulim kayo ba? Lain may ato kay mga Pentecostal, bro American nagkataugan ba kay alok na daan ang kaway layo pa kay awit imo nga pakpag bayaw ato ka sa pagsimba dito sa kabukiran dito banda sa kay kusog ba dito karang mga Puri Square Church of God dito mga loyal gid sila ani subit into the Father's will no matter what mo kagibuloy pa sila dito magkatlaw ba magkapuyo kami dito. Alay mo mga Kristoano dito, katlawon pa. Kinantahay rin, dibuso nga ba? Kinantahay mga balay-balay. Di basta mga Kristoano din mga likon kayo. Kaya mga katlawon pa, kinantahay naman. Dibuso na ba? Dili kay hulaton itong Domingo. Pagkabot mo sa Domingo, di mo kasi kadagang trabaho, dagang problema, wala na. Bisang kada adlaw magkuha ba? Ampo, magpasalamat, maminaw sa radyo, sa TV na kayo mga magwawali diha. Magwawali nga, makapalikon ba, makapadasig na to kay kung maminaw ko ito sa mga awit mo, gumawa may problema na to, di ba? Maminaw mo mga awit, mga kanta niya, makadasig, makalikon, makahupay sa mga problema. Hallelujah! Kasi kan Thessalonian din. Nindot po ng mga pulungan kanagkuhan kaya po pinili kaya po Second Thessalonian chapter 2 verse 13 taas ni to 17 taas pangadlaw. Second Thessalonians chapter 2 verse 13 to 17. Mga igso, ngay kami magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyong mga hinigog man sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan. Pero mga paglaom sa Ginoo ganina daghang kay tanggiyo ko nga pagpili. Sukat pa sa sinugdan aron maluwas pinagi sa kahom sa espiritu o pinagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong
mahimong kamong balaan katawhan sa Dios. O di mo na magipili ka ang kamong mahimong balaan ngadto sa Dios. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kanyo pinagi sa mayong balita nga among giwali kanyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsoon, barog nga maligon. Gipili ka, ayaw pag huyang-huyang dihana-hana ka, pagpaling-paling, barog nga maligon. Consider mo na paghukuban ba? Barog nga maligon! Nga maligon o pabili niya sa mga kabiling-biling pagtulon ang pamatasan ng mong gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Hinaot untang ang atong Ginoong Hesukristo nga ang Dios nga atong amahan nga nahigugma ka nato o naghatag ka nato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa grasya magdasig og malig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton og isulti. Hallelujah. So, mo kanay mga pasalig sa Ginoo sa mayang mga pinili. Amen. Arita sa dugang mga paglaom ba nga kay ang Dios na ibaw mang sa iyang katawhan nga kung wala siya, wala tayo mahibok. Oh? Muna ikong ko na, muna kayo pangandoy, isulti ni sa Ginoo. Kung na kayo mga tinguha, isulti, ipananghid ba? Kaya siya may tagi, siya may gamhanan, ipananghid. Muna na kaniya ang tanan. Ang saad sa Diyos sa iyang mga pinili. Tarita. Yan pa may oras siguro ta. Ha? Sa Hosue, arita sa Hosue chapter 1. Asar man si Hosue. Chapter 1 verse 5 to 4. Walay makabuntog kanimo sa tibok mong kinabuhi. Ha? Mantay ta. Kay ang Dios nagsaad, walay makabuntog. Walay makabuntog kanimo sa tibok mong kinabuhi, mag-uban ako kanimo ingon sa o pag-uban ko kang Moses ug dili ko gayud ikaw pakyason ug biyaan. Liguna ang imong kaugalingon o magmaisog. Isog ka? Ayaw yung pagluya-luya. Kaning kaisog na ama po dire. Kay mangulo ka ni ining katawan sa pag-ilog ni ining itaan na atong bisaan. Gatan sa ilang mga tigulanan. Apan liguna ang imong kaugalingon. Ayaw pagtalaw. Nambiro ang ayaw ha? Ayaw pagtalaw. Pag kinabuhi subay sa tibuok balaot ng ihatag mo ni Moses nga akong alagad. Ikaduhang ayaw. Ayaw isalikway ang bisan unsang bahin ni ining mga butanga ug mulampos ka bisan asa ka. Ikatulong ayaw. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tumanon mo kini adlaw ug gabi. Ha? Unay requirements sa ingon nga pinili sa katawan nga gihatag sa ampulo sa Ginoo nga ayaw kahadlok. Ayaw kalisam. Ngano man? Kay ang Dios nagkauban. Amen. Daghang pang mga pulong dinhi nga ang Dios nagkauban. Sa Juan 14, 1 to 3, ayaw dili ka magkaguol ang imong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios. Ug sumalig kamo kang Kristo. Kay sa balay sa amahan kang pulianan. Ug makaandam sa ito. Ug makaandam na mubalik siya. Mubalik siya. Ug pagkuha nimo ako katong mga pinili, kuha ko niya. Kay kung asa siya, kuhapon kita. Amen.
Muna nga pagbalik sa Ginoo nga paglaom na to sa mga pinili. Sa niya. Ang kanta. Misaad ang Ginoo nga mubalik siya aron sa pagtigom sa mga balaan. Sa usa ka pamilok kita alisdan sa mahimayaon bistisa ka. Unya kita paglalinon sa hitaas sa panganon sa pagtagbo. Ginoong Hesukristo pagkatahom kung maputli. Palandongon na magsudong na magpuyo sa himayan. Iponiya ang pinili. Sa Ginoo, iyan na doon pagsiguro. Sa pinili, iyan na doon pagsiguro. Dito sa iyang balay nga langit nun. Amen. Di ka mali pa yan. Hallelujah. Wala atong konklusyon sa atong pulot Ginoo karon. Dagan pa dito ang oras ano ba ta? Sunod na po. Hallelujah. Muna ang pinili sa Ginoo yung isaaran sa iyang pagbalik. Nga mo ni sa aron sa pagkuha sa iyang mga pinili. Ay pakul kayo nga awa mong pilihan siguro. Kung ibati ni mo nga mangandoy ka sa pagsimpa, mangandoy ka nga magpasalamat, mangandoy ka sa pagkinabuhi, nga di ka mahadlok ni kubi karon, ang virus karon mga kalisdanan kay. Kung sa Ginoo na ilain, ihiklin ang mga katawhan ng mga pinili. Amen. Praise the Lord. Magtindog na. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. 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 Praise God. Gamhanan og dalaygon nga mahan. Salamat sa imong gugma kaluoy. Nga di ikaw Ginoo uban, nagapanalangin, nagaproteksyon sa imong mga pinili o Dios. Pinagi sa imong mga pulong nga diin magapahinumdum kanunay sa among mga kinabuhi o Dios. Kay kung wala ikaw, wala kami mahimo amahan. Busa tabangi ang matag usa ang among mga desire, mga pangandoy sa kinabuhi o Dios. Ikaw magatagbo amahan. Ikaw magaluwas ka na mo o Dios bisan pas nga kami makahimo o Diyos sa pagsukid sa mga kalapasan. Kay kami wala may mga perfecto ang tara na kasalanan, wad-an sa maya sa Dios ug pinaagi lamang sa akong pagsukid diya kanimo amahan. Ikaw magapasaylo sa among mga kasalanan sa pulong sa buhat unahuna aron kami angayan nga moduol sa imong presensya. Langit ng Diyos, kadawat kami mga panalangin, material, espiritualong panalangin, langit ng Diyos. Salamat ng hapon na Ginoo sa tanan, o Diyos. Kanasayad sa mga kinabuhi, magatagbo ikaw sa kinahanglan, magalipay ikaw, unaas mga kasubo. Kung adunay mga desire, ikaw magatagbo amahan. Kung adunay mga balatian, ikaw mag-aayo, o Diyos. Mga baltian sa lawas ug espiritu, langit ng Dios ka magaluwas nining tanan amahan. Bisan dili lamang kami kundi ang among mga silingan, ang among mga igsoon sa pagtuo, ang among katilingban o Dios, ang among silingan sa mga nasod o Dios, ikaw magatabang magaluwas nining tanan langit ng Dios taliwala niining virus amahan. Ang imong gitugot kini apan o Dios, ang imong mga anak imong pagaluwason o Dios. Hallelujah. Ang gahom ug kusog ang kay imong gidaog nga gibuntog na nimo ang kaaway ang kalibutan o Dios diha sa among Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Salamat o Dios, ikaw magapanalangin kanamong tanan gikas kabataan yang people kaming hamtong o Dios ang hiusa nga ang panalangin espirituhanong panalangin nga lig-on naghatag og kalinaw, kalipay sa among kinabuhi o Dios. Hallelujah. Salamat sa imo paghimuon. Dahil kung ikaw lao nga madawat ang tumupog himaya sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Balang Espiritu Santo. Ang tanang mingog. Amen. Amen.
ang hinasabta sa tuwang paghatag diri sa mabasa to sa Malakias 3:6 nga dadon na tong tibok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito sulayi o makita ninyo sulayi ako ug makita ninyo ang ngablihan ko ang bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo ang sa madagayaon gayud ang mga panalangin ug wani nga kinahanglan gyud ta muhatag sa atong mga abot labi na sa atong uma kay nagingon ko ng Ginoo nga dili ko tugutan nga ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom. Kung natay mga tanom, kung maghatag ta diha nga kinasing-kasing, bisan magamay yung madako nga ato ang paghatag, ang Ginoo malipay niya na kung kinasing-kasing atong paghatag. Ganun. Truth and the life, His banner over me is love. Jesus is the way, the truth and the life, His banner over me is love. Jesus is the way, the truth and the life, His banner over me is love. His banner over me is love. Jesus is the vine, and we are the branches. His banner over me is love. Jesus is the vine, and we are the branches. His banner over me is love. Jesus is the vine, and we are the branches. His banner over me is love. His banner over me is love. Amos 4:12. Prepare to meet thy God. Ang akong kamaturan. Sa Diyos kita mulaom. Kita musali. Sa Diyos kita magbalantay. Kayo nining mga grasya Ginoo nga nining salapian ng bahin Lord nga ilang gihatag Lord panalangin niyo ang mga kamot nga naghatag niya na Ginoo labi na ang ilang mga negosyo mga trabaho Lord ikaw jud hatag kanila sa pilo-pilo pang mga panalangin Ginoo ug ikaw man ang tinubdan sa mga grasya ug mga bahandi Ginoo among nadawat Lord. Salamat kayo kining tanan akong ginasalig salamat sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga announcement no 4 amen ngadto sa size no nga nagapisidaan ka nato nga kita ipilig gyud ta sa Ginoo amen muna nga giluwas ta niya o gipakamatyan gyud ta niya mga kaigsunan. Salamat kay kang Yuyo Boy brother Agapito Canyares no dalagon ang Dios sa walay katapusan nya human niining ato ang buluhaton karon padayon ang mga panagsabutay may tungod sa coming anniversaryo o niya padayon ang ato ang mga prayer meeting every Wednesday evening 7 p.m. Dili lang kayo magdugay para sa yukot na human syempre napamanay mga istorya kadali niya para pod nga makauli pod no unya ato ang panimbahon diri matag Domingo alas 3 sa hapon. So mo kana ato ang mga pahinumdom unya ang mga kabatanunan po na atay meeting karon bisag mubo lang no atong isgutan ang mga coming up nato. Okay? Kana lang Tantong buhi na Dios nining kahaponon sa kalampusan sa atong panimbahon bisan pa man sa iya mga pulong.
Samtang atong pagawiton, imo ang himaya o Dios. Hallelujah. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Gamanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Gamanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Gamanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Yes, Lord, wala ni sama kanimo, Dios. Hallelujah. Kanimo nga balaan nga Dios, dalaygon ka ining kapunon. Salamat Ginoo sa mong mensahe karon nga among nadungog. Kini nga mensahe Ginoo nga amo kining makinabuhi, di lang kutob lang sa kami magpaminaw Ginoo. Tabangi matag usa Ginoo nga kami magkinabuhi nga mahiuyon sa imong kabubuton Ginoo. Samtang kami magkapamauli Ginoo, proteksyon kami Ginoo. Ihatod kami sa among kuloy-anan Ginoo nga safety. Kining tanan Ginoo ginasalig sa mga lan. Amen. Love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord.